Taliwa sa pagbunok sa uwan ning Miyerkules sa buntag sa dakbayan sa Sugbo, usa ka alarma sa sunog ang sayong girespondihan sa kabumberahan. Miulbo ang sunog sulod sa usa ka lawak sa ringan sa College of Technology building sa Cebu Technological University Main Campus, MJ Cuenco Avenue, Barangay San Roque sa dakbayan sa Sugbo, pasado alas 9 sa buntag. Sa pakisusi sa Bureau of Fire Protection, mokabat sa 72,000 pesos ang ibana-bana nga danyos. Gisaysay ni SFO2 𝗀𝗀𝗀𝗀, spokesperson sa Bureau of Fire Protection Cebu City, nga niulbo ang kayo pag alas 9:29 sa buntag. Nacontrolar kini dayon sa kabumberohan, humandulan na po ka minuto. Wherein ang maong sunog atong gipasaka to first alarm at around 9:35 in the morning. Unya nakikumbati ta ug ato aning declare under control around 9:45. Unya 1 minute after na fire out siya at 9:46. Ang atong estimated damage yan is 72,000 pesos, no. Minus ra hinuon ang danyo sa sunog tungod sa wala na nakakatap sa laing lawak ang kayo. Dugang ni Villanueva nga walay mga fatalities o mga injured sa insidente. Fortunately walay fatality, walay injury, no. Atong siguro nga pwede na pa mga estudyante dito nga pa-enroll or say mga ibuhat dito nila atong yung gikuan, atong gi-guide sila to evacuate, no. Anyway, dako mag-space ang maong tungaan, no, sa tunga-tunga na may dako nga field nila. So mo na siya may kay dadali na to, no, at sa atong kabumbiruhan ang maong sunog na paong rin na to. Gisubay sa kabumberohan karon ang posibilidad nga problema sa electrical lines o system ang nakaingon sa sunog. Kipahinumdom ni Villanueva ang publiko sa pag-revisit sa tanang mga installation sa building o panimalay, ilabi na kung medyo karaan na kini. Atong investigador, no, napa sa fire scene, nag-conduct og in-depth investigation, no, tanawon na to tanang anggulo as to the real cause of the fire, no. Kuryente ang hinungdan ug daan na ba, so ato man tanaw na to na. So mabitaw nga from time to time ato gyung encourage ang publiko, no, to really revisit your electrical installations sa inyong building, sa inyong panimalay. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa My TV, Cebu.